Gipasalig sa dakban sa Sugbo nga magpadayon ang mga lakang pag-rehabilitate sa mga kasapaan diri sa ato. Taliwakin ni sa report sa DENR nga may duha gyud ka mga sapa sa syudad ang makonsiderar nga patay na. Si Nico Sirino sa report. Sa report sa Environmental Management Bureau o EMB7, may duha ka mga sapa sa syudad ang gikonsidera nila nga dead o patay na tungod sa grabe nga kontaminasyon. Kini ang parte sa Bulacao River o Guadalupe River. Pasabot hinuon sa Cebu City Environment and Natural Resources Office Gikonsiderar, ang downstream nga bahin sa sapa ang patay na. Apan buhi o limpyo pa ang upstream o sa bukid nga gigikanan niini. Kung buhi ang sapa na ay mga kuan pa diha, marine bodies nga naa pa diha, no? So wala naman gid siya. So mo nang gi-consider dead based pod sa result sa gikandak nga test. Kung dead ba lang, pwede pa na ma-rehabilitate? Pwede pa siya ma-rehabilitate. Pasabot ni Cabrera, daghan og factors sa kahugaw sa sapa. Sama sa yanong paglabay sa basura ug waste discharge padung sa sapa ug bisan mga istruktura nga gipabarog niini. Nag-profile na sadta sa mga daplin sa sapa ug kinsa ni mga kani ang contributor sa pollutions diha, no? Kinsa ni mga balay, kinsa nang encroach nga balay, so gibuhatan na namo og data. Pasalig hinuon sa dakbayan, nagpadayon ang mga lakang nga gihimo nila aron ma-rehabilitate ang kasapaan. Daghang mga lakang ang gihimo sama sa paggamit sa mga biofences sa sapa aron masala ang grabing hugaw o plastic nga madagsa. Giuna namo ang coastal nato down karon nagsige na may og fabricate sad og mga kuan para biofence kay last December nagkandak man ta og consultation sa last November consultation sa Guadalupe mga barangay officials o katong mga barangay nga naagian sa river, no? May mga hiniusang clean up drive sab nga himuon sa kasapaan. Uban ni Rod Prado, Nico Sirino, Balitang Bisdak.